Mapalit na sa mga leading drugstores. Call or text sa 0917-8164-136. Dinhi sa Dipolog, ang Meganox mapalit sa LKS Pharmacy, DCT-GMI Pharmacy, People's Pharmacy, Pathfinder Pharmacy, Sherry Pharmacy, Flywars Pharmacy, o MTC Pharmacy. Mapalit ni Hasbasay Negros Oriental sa AG Toledo Pharmacy, sa Seattle Negros Oriental, Riamed Pharmacy, SGF Pharmacy, Bayawan City Negros Oriental sa Flor de Lis Pharmacy, Ching's Pharmacy, Medwatch Pharmacy, Drug Haven Pharmacy, og sa Santa Catalina Negros Oriental sa Lucky Nine Pharmacy, og sa Buanguita Negros Oriental sa Dance Pharmacy. Attention! Gawa sa brown o green nga Meganox boxes o cartoons at tangi ang latest nga green Meganox box. Hinimo mismo sa FNC in-house manufacturing machine alang sa abundang supply. Pahibalo ni Dr. Gordon Torres, Meganox Philippines. DXDR Radyoman Report. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Okay, diyan na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dunduiano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon ang magkaubanado dinhi sa istasyon. Una ang atong mga kasamang radyoman sa technical side, maugyapon si kasamang radyoman Danny Luod, ug usab si kasamang radyoman Dax Ilumba. Okay, sa gawas si kasamang radyoman Kion Ilumbaling, si Rinaldo Cuenca, ug atong pasiunang patimbaya sa gihapon sa atong amahan dinhi sa istasyon ng atong station manager si kasamang radyoman Edgar Dagumo nga ako dayong nakita kaganina. Okay, uban na sa iya mga kaubang radyoman. Okay, kita mo yukbo kanila diin mo'y atong mga kauban dinhi sa serbisyo sa radyo sa RMN Dipolog. Sa gyapon ako moingon maayong adlaw sa Ginoo. Okay, sa tanan nga dili nato great. Okay. Ako ga hiyukbo sa gyapon kaninyo. Ang atong halangdong obispo pot nga nadungog nato kaganina nga siya mo'y nag-minister no sa misa Holy Mass nga nanugkad gayud sa atong cathedral, si Most Reverend Severo Caermari. Atong pagyukbo kaniya sa mga kaparian kanila ni Reverend Father Ruin Salvo, Reverend Father Leonelo Dagpin Jr., o sa ato po diayng kauban sa buhat no sa panalipod sa pagtuo ang atong presidente si Brother Nicolay Lucenios o si Attorney Abbas ang atong usa sa atong mga mentor o organizer gyud sa Catholic Faith Defenders diri sa Western Mindanao. So di na ko matanan. Okay. So akong higugma, pagyukbo, pagtahod kaninyo nga tanan. O, sa kaninyo naminaw na amo sa internet, no, sa online o diri ba sa kahanginan. Mangayo kog dispensa sa duha ka Domingo nga wala ko ninyo madungog.
tungod kay dili man maduha ang atong lawas nga niadtong higayon na naapod tay dili po noon sige. Okay. Nga tuwa pod ikinahanglan ng atong presensya. Nya natunong dayon aning orasa so wala kita sa duha ka kining higayon, no? Duha ka Domingo. So pasensya o hinaot nga makabawi ko ninyo karon. Okay, makabawi ko ninyo karon. Dayon mo diretso dayon ta, no? O wala ba ko nalimtan sa pag-intrada na to? Okay, sa sunod na lang po, no? Kung nalimot na ta. Duha ra gani kay gayon di napalta ta. Wapog ko nakahuna-huna og recorded lang, no? Atong ipa-play. Kay ang akong una-huna galabi nga mas maayod live. Okay, manangwa na lang gyud ko no? Itingog sa. Aron po mga kapahulay sa mo kay basig nanapol na mo o gisumhan na mo og paminaw ni Veritas. Kinirabag yun si Veritas. Dali gid mo unsa na masumhan maminaw kay labi na kay seryoso ta, no? Di manggugo kahibaloan ng makalingaw, no? Diha sa YouTube magtan-aw ta na ay mga naipipila ka pari diha nga daghang kaayog viewers. Tungod kay siaw kaayo ba makalingaw kaayo paminawon. So mo naman yun na atong naandan, no? Basta makalingaw mas daghan gyud og viewers. Oh. Inang mga seryoso nga pares nato nga sila pa dali na tiguang. Agis ka seryoso. Oh. Pero inana man gyud na, no? Hindi na lang po ito masina sa uban. No? Kay matag tao iya man na, no? Atong dawaton ug unsa ra ang gihatag sa Ginoo nato, pero wala po na pugong nato nga ato pa pong i-uplift. Oh. Ito pag yung magunahon na po sa mga pamaagi nga mahimog yung epektibo ang atong mga tulumanon, no? Now, ang akong tumong ani, no, kung personal, kung pananglit para ni musikat ko, ako nang ikasubo. Kung mao manggali na akong tumong, mao na akong gibati nga mo istorya ko diri sa media para lang ko musikat. Kung tinuod manggaling na kay tao ra man ko, posible man pud nga mo bati tag ingonana, no? So dako na ko nang kaulaw na tubangan si Ginoo. Kung mao na akong gibati ug mao na akong tumong nga niya ako sa radyo, oh. Kung ang akong tumong personal para lang sa kong kagalingon, no? Kung kana manggali akong tumong, dako kayo ng kaulawon nako atubangan si Ginoo. Kay ang insakto gyud kana man gyud nga moalagad ta tungod gyud niya. Dili para sa tong kagalingon. Namte mga lapses, no? Pero salamat pud kaayo sa Ginoo nga nara gyud kanunay ang iyang amahanon gyud nga pagpahinumdom nato. Okay. So, ang atong iskutan karon, by the way, wa pa man gyud nato gihuman tong tema mahitungod sa Sabat. Oh. Pero sa dili pa ta mo padayon gud niadto, di ba naghisgot po ganit taglarawan tungod sa text message na atong dito ba to sa Facebook. Dayon karon mo gihapon na ako'y nabasahan sa Facebook nga ingon ko nga dad-o nato ni diri sa atong programa. Pero ang maong issue kanunay nakaayo ni nga gibalik-balik gyud sa atong tulumanon ni adto pa gyud o gani sa tulumanon pud sa grupo gyud sa Pikas Istasyon nila ni Attorney Abbas. Nya ato ning labason po dire, no? Kini bang mahitungod sa kumpisal? O, diba? Kini bang mangumpisal tas pari? Now, katong nabasa na to diya sa Facebook, ang tinor gyud giingon, biblical man po, naman po sa Biblia, nga no nga diha man kuno ta mangayog pasaylo o mangumpisal sa pari, nga ang pari makasasala raman po na, tao raman po. Sa laing pagkaistorya, naaba kuno'y hugaw nga makalimpyo. Nga hugaw naman siya. Di ba?
Nya gikutlo pa ang Marcos 2:7 kung ako malimot nga ang Dios lamang maoy makapasaylo og sala. Nahinumdum lang ba ko atong si Kristo ba na masaylo og sala? Dayon gisaway siya sa mga Hudiyo, di ba? Nga di po sila katuo o di po sila kadawat nga si Kristo na masaylo og sala. Kay naa sa ilang huna-huna nga insakto man pod nga ang Diyos ra mao'y makapasaylo og sala. Ngano si Kristo nga tao na masaylo magsala. So diha pod atong mabalansi po dahil nga wala sila magtuo nga si Kristo Dios. Di ba? Kay di man sila kadawat. Nasuko man sila nga si Kristo na masaylo og sala nga usa ka tawo. Tungod sa pagtulunan nga insakto man pod nga ang Diyos ray makapasaylo og sala. Nya ano na may tao nga namasaylo og sala? Mao to si Kristo. So musantop sa atong hunahuna nga wa di sila magtuo nga si Kristo Dios. Di ba? Sa lohika, simple logic raman na. Gani sa atong panahon ron naaman po'y mga igsuo nato nga wa mo tuo nga si Kristo Dios. Nya mukutlo gihapon mga bersikulo sa Biblia. Pero as good ani nganong namasaylo magkagsala nga tao man ka. Nga ang Diyos na may makapasaylo og sala. Diba na mga naipundok po ron nga ilang atakihon ng pagtuo na to nga si Kristo Diyos tungod kay sa iyang kanabang tao nga kahimtang. Wa nila dawata ang duha ka kinaiya ni Hesukristo. Nga na ay siya kinaiya sa pagkatao, na apoy kinaiya sa pagka-Diyos. Duha na kanang gitawag hypostatic union. Lisod ra ba kay ning timaha, no? Okay, now kanang pagtulunan sa Biblia nga nag-ingon nga ang Dios ra maoy makapasaylo og sala tinuod na. Wa gyud na supaka sa Katoliko. Wa gyud doktrina, wa gyud bersikulo, wa gyud artikulo diha sa katekismo. Librong Katoliko nga gaingon nga dili na tinuod nga ang Dios ra maoy makapasaylo og sala. Di ba wa gyud bersikulo nga ingon na. But pasabot nagtuo mugo parehas ta ana nga punto. Kung moingon mo nga ang Dios ra maoy makapasaylo og sala tinuod yun. Tinuod. Pero naadri ang pero. Ngano mangumpisal tagpari. Kung ang Diyos di ay nga siya ray makapasaylo og sala mubuot, iyang kabubuton ba nga ang maong pribilehiyo, maong katungod nga siya ray makapasaylo og sala makapugong baka sa Dios kung kana nga faculty pagpamasaylo og sala iyang ipiyal, iyang ibuot nga himuon niya nga instrumento ang tao sama sa pari nga maoy mo pasaylo pinaagi sa iyang ngalan. But pasabot ba himuong instrumento sa pagpamasaylo og sala. Siguro dili po kamo supak kung ang Dios iyang gusto, iyang kabubuton nga sa iyang gahom nga siya ray makapasaylo og sala pero muhatag siya og authority. Muhatag siya authority nga kanang pagpamasaylo og sala iyang pahawiran sa tao nga iyang pilion. Sama sa pare. Dili din na pwede. Pero ba aning mga pulong nga nahisulat sa Biblia? Mayroon ta nga word of God ni. Pero siya bagyod personally mo nagsuwat ani? Dili oy. Word of God pero sa giya niya. But pasabot kasangkapan niya ang tao nga masulat ang iyang pulong. Mahimong instrumento. Mao na diha. So, naaman na sa Biblia. Di ba? Si Kristo, klaro kayo nga gahatag og authority sa iyang mga ministro o pare diri sa yuta. Asa na mabasa? San Juan Kapitulo 20, versikulo 19 hangtod sa 23. San Juan Kapitulo 20, versikulo 19 hangtod sa 23. Kung siya giingon sa Ginoo diha, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab
nagpadala ka ninyo. Di ba? Kanang pinadala sa amahan, mura ng Diyos diri siyuta. Di ba? Mauto si Kuan, ambot po sabot ba nga, kung ikaw ron gipadala ka, mura kag nag-represent sa Diyos ana. Di ba? Oh, kaya nga naman, mahimo nimo ang buhat nga ang Diyos rin makabuhat. Di ba? Ang example si Kristo. Si Kristo dili lang kay mer pinadala siya, Diyos gyud siya. Sumala sa atong pagtuo niya, watay panahon ron nga i-discuss ng iyang pagka-divine, pagka-Diyos. Kaya di po na mo yung atong exact yun nga tema. Oh. Sumaw na. Nga si Kristo wala mag-inusara anang iyang mga buhat sa pagpangluwas. Sama anang pagpamasaylo og sala. Kaya niingon man siya diha, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Kinsa man ang kaninyo diha? Mga ministro o mga apostoles. Ang iyang gipangsugo. Unya, unsa iyang gingon diha? Bisan kinsang sala nga inyong pasayloon, pagapasayloon kini. O bisan kinsang sala nga dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Kana diha. Kanang punto diha nga, bisan kinsang sala nga dili ninyo pasayloon, dili usab ni pasayloon. Kana ang gitawag sa Katoliko og Sacrament of Confession. No. Kinahanglan ta mangupisal og ministro o pare ana tungod anang pulong bisan kinsang sala nga dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. So kanang giingon sa Juan 9:1 ba na nga isugid ang atong mga sala sa Dios tinuod na. Pero ayaw hunong anang bersikulo ha. Kanang pagsugid sa Dios kung atong sabton basahon ang tibuok Biblia, isugid ngadto nas pare. Kaya ang pare gihimo mga instrumento sa Dios. Sumala anang San Juan 20:19 hangtod 23. Unsaon nato pagkahibalo kung gipasaylo ta ng mga ministro o pare kung di ta mangumpisal nila? Unsaon pagkatuman anang giingon diha nga bisan kinsang sala nga inyong pasayloon, pagkapasayloon kini o bisan kinsang sala nga dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. So mao nang musugid ta nila kay naaman sila authority. Unahin noon mga apostoles mo'y giingnan ana, pero ang ilang katungdanan gud mapasa man na sa mga sumusunod successor. Parehas anang katungdanan sa presidente, mapasa-pasa man na sa mga successor. Unya ang mga apostoles wala naman to sila. Kinsa may nakapuli sa ilang katungdanan kay naa sa buhat 1:20 ang katungdanan kung mabakante dunay mopuli. Di ba? History will show us bishops of the Roman Catholic Church na. So naa nila ang authority to forgive sins in the name of God, dili sa ilang kaugalingong ngalan. Kaya sa ilang kaugalingon, wag sila mahimo. Di sila kapasaylo. Di ba? Oh. So kanang giingon pod nga naabagoy hugaw nga makalimpyo gihapon? Naa. Kanang silhig. Bisan hugaw na kay sige na nimo naggisilhig, pero gamita na makalimpyo gihapon na. Di ba? Kanang inyong mga silhig diha, limpyo ginawa, gyud ay buling. Oh. Makaingon ka mo ana. Makahimo ka mo limpyo sige sa inyong mga silhig nga wa gyud bisang gamayng buling diha mabilin, mutapot. Naa gyud siguro. Unya, bisag naa nay buling, makalimpyo gihapon na kung gamito nato sa pagsilhig. Pinagi sa atong kamot, bisan hugaw ng atong silhig, pero kung gamito nato na pagpanilhig, makalimpyo gihapon na. Ingon ana pod kay balutang nga ang mga pari, mga tao po na sila nga posibleng makasala. Nga ila po nang hinulsulan. Kaya mga pare, mga yan po na sila pasaylo. Mangumpisal mo po na sila sa ilang kaubang pare, di ba? Nakitaan nila na ako atong Santo Papa, nangumpisal og ubos lang niya garanggo. Nangumpisal lang og obispo. Ang atong Santo Papa. Oo. So, mao na.
pwede sila makalimpyo kung gamiton sila sa Dios. Parehas anang silhig, pwede gihapon makalimpyo ng silhig nga hugaw kung atong gamiton sa pagpanilhig. Ingon ana pod ang mga pari mura ra gyud silhig pod. Nga hugaw man sila kay makasala pod sila, pero kung gamiton sila sa Dios kay kinsa man kuy laeng gamiton pod sa Dios kung magsugo siya tao nga iyang gamiton sa pagpamasaylo og sala kinsa man mga hayop, iring, iro. Dili, tao ra pod. Kay ang tao man mo ay gihimo sama sa iyang dagway, di ba? So tao iyang gipili. Unya na sa ministerial priesthood. Kay kanang gipangsugo ni Kristo diha una, mga kuan man na. Mga apostolis pa na. Unang mga ministro sa Dios. Di ba? Unya, moingon mo, mga obispo mga kabiritas, inyong naman po inyong mga pari ana, extension ng mga pari, kaya ang mga obispo ga-ordain man po, gahatag man po authority sa mga presbyters, ng mga pari. Kay dako naman gud ang simbahan, dako naman ang gingharian, mo na nga palapdan po nato ang pagserbisyo nga mo ordain po sila mga pari, ang mga obispo parang dunay mutabang nila sa ilang buhat sa gingharian sa Dios. So mao na. Unya moingon sila nga kanang San Juan kuno 20:19 hangtod 23 nga gitawag na diha sa Katoliko og Sacrament of Confession ng pagpangumpisal sa pari. Sayop ko no ang pagsabot nato ana matud pa nila kay ang gipasabot ko no ni Jesus Christ anang kuan San Juan 20:19-23 kana kuno nang magpinasaylo ay tagsala ba mitan tagsa-tagsa nato pananglitan ikaw ang naminaw karon nako nakasala ka nako pasayloon ka nako o kung nakasala po ka nako pasayloon po ka nako mao kuno na ang gipasabot ana magpinasaylo ay ta sa atong mga tagsa-tagsa ka mga atraso nato tagsa-tagsa insakto po na. Pero lahi ng sa San Juan 20:19 hangtod 23. Kay ang giingnan ana ag mga ministro sa ato pa mga pari. Unya kanang magpinasaylo ay ta tagsa-tagsa nato sa atong kung makasala ka nako pasayloon ka nako og ikaw og ako makasala po nimo pasayloon pug ko nimo wala man tay option nga dili mo pasaylo. Di ba? Panlitan mo kuan ko nimo ko brad pasaylo ako kay wa ko katuman sa atong sabot. Christian nga panghuna-huna wala tay option nga dili mo pasaylo. Di ba? Kay magpinasaylo ay good instruction ko na pag pinasaylo ay kamo sa inyong mga atraso o mga kasalanan. So wala tay option nga dili mo pasaylo. Pero kanang sa San Juan 20:19 hangtod sa 23, ang mga pari diha o mga ministro sa Dios gitagaan sila authority nga pwedeng dili sila mo pasaylo. Tanawa ra gud San Juan 20:19 hangtod 23. Unsay giingon sa Ginoo dia ngadto nila? Bisan kinsang sala nga inyong pasayloon, gipasaylo kini. Kun ang ilang mga sala o bisan kinsang sala nga dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Kinsa man ang authority ha? Sa Dios man na. Kanang mo pasaylo o dili mo pasaylo, iya na sa Dios. Kay kanang authority nga naagihapon kay authority kung di ka mo pasaylo, iya ra man na sa Dios. Nya nganong iya man nang gitugyan sa iyang mga ministro kon pare o mga apostoles. So mao na ang gitawag og Sacrament of Confession nga ngadto gyud nato na himuon diya sa ministro sa Dios. Kay lahi man tong magpinasaylo ay tatagsa-tagsa sa atong mga sala kay wala man tay option nga dili mo pasaylo. Di ba? Pero kanang San Juan 20:19 hangtod 23, klaro nga wala gyud masayop ang simbahang Katoliko nga mao na ang gitukod ni Kristo nga Sacrament of Confession. Nga atong isugid atong mga sala ngadto sa Dios pero ipaagi og pare. Sa pa protocol. Para sa musaka ka sa kanang munisipyo. Mudritso ka dito sa mayor. Ang mayor nag-instruct nga, di sa mudritso ha, moagi sa ninyo. Unya, manglaktod ka na makasukaan ka na.
tinuod nga isugid ngadto sa Dios ang atong mga kasalanan kay siya ray makapasaylo sa atong mga sala. Pero ang protokol ayaw laksia diha sa atong Biblia kay dunay protokol ng pagsugid sa Dios sa atong mga kasalanan. Unsay bersikulo? San Juan 20, 19 hangtod 23. Nga kanang pagsugid nato sa Dios isugid ngadto na sa pari. Asa na masabot? Klaro kayo, San Juan 20, 19 hangtod 23. Nga si Kristo naghatag og authority sa mga ministro kon pare sa Dios sa pagpamasaylo og sala. So, wa naman tayo igong panahon. So, padayon na po ta sunod Domingo pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Makaayog yun sa imong katarata ang iBerry. Atong paminawon sa testimonya sa naayo sa iBerry. Biyahe si Edmar Banyes, taga-Orgeta, na nagawag sa radyo, may tuwa sa ng IDRI. Ang na nung nanay, bibang, walik yung may tumaron, ibalit sa una, nasa nagtaratang naka, so nag-supply siya sa IDRI. Karon nga, iyang gimitin, so karon, Jalo Espino, na wala na to ang iyang katarakta yung naka. Salamat niyo sa produkto sa IDRI. Nga mo rin nagkatapang ni nanay, bibang, kamo nga nagkadungog, ayaw duwag sulay kay ang produkto nga IDRI, ako yung magkatabang. iBerry mapalit sa Mercury, Rose Pharmacy o sa inyong mga suking butika. Edita Domasillo